May buntag sa tanan, niana sa tamang higala para magkuanta, magtuon ta sa pulong sa Dios og sigon na sa akong nasaad at tumilabay nato nga mga video nga atong pagatun-an ang sunod nga tema may kalabutan sa kini bitaw mga higala nga pito ka ulo sa mapintas nga mananap unya um, unsa pa to akong giisgutan may kalabutan sa mapintas nga mananap sa babae o sa dragon. Karon mga higala mo ni siya ang gitawag introduction sa ato ang padayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Unya nagpasalamat ay pugog dako atong mga nangutana nato, especially tong mga kaning gitawag og relative gyud na, mga relative mura mga igagaw sa ko ang asawa o dili lang kay sila lang katupod nga gusto magapangutana nato kung doon na sila mga nalibgan, pwede mo mangutana nato diha sa ato ang kaning ni ang comment section sa atong kuan sa atong Facebook, no? Pwede mo mangutana kung doon na mo'y gustong ipangutana. Pero kana lang pangutana nga naman ko'y mangutana gud mga higala nga binuang ba. So ang ako lang kanang pangutana bitaw nga tungod kay gusto kang mahibaw, gusto ba kang makakaton kay naman ko'y mga taong mangutana nga ang ilang tuyo sa pagpangutana dili lang kay aron nga makakaton ang ilang gusto nga pagpangutana mga higala mao nga mangita lag samok, mangita lag gubot ba kanang makiglalis. Kana basta mangutana gani ka nga pakiglalis ang imong tuyo, unya binuang ka. Kana imong pangutana ako nang i-kuan, ako nang wala na di na ko na i-response unya. Posible nga di na ka-contact pud nako. Di nakakakita. Mo ni mitabo diha. So, sa Biblia mga higala kita magud kita karon atong i-konsentretan mao gyud ang libros pinadayag kay kini magong libros pinadayag mga higala. Mo ni ang katapusang libro sa Biblia o nagapasabot kini sa mga butang sa dili madugay mahitabo na. Mo na ang importante ning ato ang tukion kay para nga masayod tas mga butang umalabot. Unya niya mga higala no, kinahanglan masabtan nato nga ang Biblia mga higala ang libros pinadayag kini ato karong video is introduction pa man sa atong pagpadayon no. Now, naa usahay gisulti mga higala sa usa ka tema nga gisulti sa unang bersikulo, unang kapitulo o sa mosunod pang mga kapitulo nga ang katumanan ani, ang katin-awan ani tuwa pa dito tumoy pa nga mga kapitulo sa maong bahin sa kasulatan sa Biblia. No, example hatagan mo na ko example ha. Ang pinadayag kapitulo 16 bersikulo 16 nagsulti mahitungod mga higala sa kining manulunda nga giandam alang sa usa ka dakong gubat nga gitawag og gubat sa Armageddon. Ang kuan mga higala ang kapitulo 16 bersikulo 16 naghisgot kini siya sa mahitabo didto sa kining pinadayag kapitulo 19 bersikulo 19 taman sa bersikulo 21. So ang gisulti diri nga Armageddon mao to mga higala ang gubat sa mapintas nga mananap og ni Kristo nga mabasa nimo sa Revelation or kung pinadayag kapitulo 19 bersikulo 19 paingon ngadto sa 21. Ug ani mga higala sa mao nga kining ni ang kuan bersikulo sa pinadayag kapitulo 19 ngadto bersikulo 19 ngadto sa bersikulo 21 gitawag ni siya og gubat sa Armageddon nga ang nagsulti og gubat sa Armageddon dili nimo mabasa sa maong mga bersikulo sa 19 ngadto sa 20 di nimo mabasa ang pulong Armageddon didto. Pero ang gahingalan ani nga gitawag og gubat sa Armageddon naa nimo makita sa pinadayag kapitulo 16 bersikulo 16 nga ang gisgutan diri ining mao nga bersikulo mao ang nahitabo sa pinadayag kapitulo 19 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 21 nga kaning mapintas nga mananap ug ang bakakong propeta ug ang dragon magapakig-away ngadto kang Ginoong Hesukristo ngadto sa anak sa tawo nga magagawas gikan sa langit
nga nagsakay sa puting kabayo uban sa mga manulunda. Mao na mga igsoon ang naa sa sulod diha nga sa mga bersikulo 14 ngadto sa 16 ato makita diha nga siya ginganlan siya ang pulong sa Dios, nalukop sa dugo ang biste niya ug siya ginganlan og ang pulong sa Dios. Mao na mga higala si Ginoong Hesukristo na. Unya sa 19 naging dito unya ang mapintas nga mananap ug ang bakakon nga propeta nangandam sa pagpakig-away kaniya nga anaa diha sa panganod uban sa ilang mga kasundaluhan. Kani mga higala kini siya dili nimo mabasa diha ana nga kapitulo ug bersikulo nga kini gitawag og battle of Armageddon. Pero ang nagtawag ani nga kana siya gitawag siya battle of Armageddon naa sa pinadayag kapitulo 16 bersikulo 16 nga naghingalan nga kato gitawag kato siya og battle of Armageddon. Karon sa battle of Armageddon unsa man ang makita nga mangilngig nga talan-awon diha? Gisulti mga higala sa pinadayag, gisulti pud diha kung unsa ang makita nato niya ngilngig. Ug asa na sa pinadayag kapitulo 14, sa pinadayag kapitulo 14, bersikulo 15 ngadto bersikulo 20, nagisgot diha mga higala nga sa Battle of Armageddon nagisgutan diha sa pinadayag 16:16 nga ang aktual nga pagkahitabo naa dito sa pinadayag 19 hangtod sa 21 gisulti sa pinadayag kapitulo 14, 15 ngadto sa 20 nga ang dugo ni anak mga higala mulapaw sa bukaduhan sa kabayo, bukaduhan sa kabayo. Ang kalalom unya ang gilapdon mga higala mukapin sa 2,000 ka estadyo. Kanang sobra pa mga higala sa 2,000 ka estadyo nga ambot ipasabot anang estadyo kilometro or miles ana milya. Ang milya diferensya naggamay sa 1 ka kilometro. Mao na mga higala diha ang atong makita diha sa kining ni ang diha sa maong pagtuo nato sa Bible. Mao na nga kakinahanglan gyud og insakto nga pagsabot, kakinahanglan gyud sa lamdag sa Ginoo. Pero kining tanan nga mahitabo mga higala, ang Battle of Armageddon dili na siya pa mao ang katapusan sa kalibutan. Kay ang Battle of Armageddon mga higala human sa maong gubat kay mahuman man na siya. Anang tungura si Kristo mo tunog kay si Kristo nakigubat man mo tunog gid siya sa yuta ug sulod sa 1,000 ka tuig maghari siya uban sa mga matarong, no? Mo na nga mingon ta karon nga kanang kining tanang mga butang mga higala magakahitabo ni ug ang nagasulti niini mao ang libro sa pinadayag. Mao nang interesado kay ta niini kay ang libro sa pinadayag mao'y nagsulti mga higala bisan sa atong panahon karon kini atong nahitabo karon naa na ni sa libro sa pinadayag. Naata karon mga higala sa silyo, naata sa gitawag higala og ikaupat nga silyo, no? Mao na nga mas nindot nga magatuon ta sa pulong sa Ginoo unya wala man lagi tay sa school higala panahon sa kining ni ang panahon bitaw sa Domingo mao na nga ang atong Sunday school atong gipahimuslan kada adlaw karon tungod kay naa man ta karon ining sitwasyon mga higala nga pundo ra kita sa atong balay mo na nga gihatag ini sa Ginoo nga kahigayunan aron makapamalandong ta, no? So ang may kalabutan higala sa silyo kita karon sa panahon sa grasya kitang mga anak sa Dios gisilyuhan ta. Ang silyo nato ang balaang Espiritu Santo. Unya ang balaan nga Espiritu Santo higala nga naa mabasa nato na sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Nadawat nato na sa diha nga kita nakadungog sa maayong balita unya gidawat nato si Kristo nga atong manluluwas sa Ginoo. Muna nga gisilyuhan ta sa balaang Espiritu Santo. Kana nga silyo para na sa mga hintil nga nakaanggon sa kaluwasan ilalom sa grasya. Ang katapusan mga higala na anang maong pagpangsilyo sa balang Espiritu Santo mao tong rapture, no? Sa diha nga kita sakgawon sa Dios paingon ngadto sa kahitasan sa mga langit anang tungura pud sa diha nga girapture ta mahitabo ang kusog nga linog. Kano sa man ni mahitabo pud hapon pastor? Unsa man ang mga tilimad-on nga mahitabo ang pagsakgaw? Mga higala ang kining ni ang kuan ang
Unang Tesalonika mo'y nagpahayag. Sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 3, mao ni ang tubag labi na kung mangutana, pastor kanus aka ta kanus unsa kay ang tukma nga oras o panahon nga mahitabo ang pagsakgaw. Ingon diri higala ang unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 3, matud pa niya, apan mahitungod sa mga takna ug sa mga panahon, mga igsuon kamo wala magkinahanglan nga ako magasulat nga na kaninyo. Kay kamo na mismo nahibalo sa hingpit nga ang adlaw sa Ginoo sa ingon nagaabot sama sa usa ka kawatan diha sa kagabion. So, matud pa sa bersikulo 3, kaysa diha nga sila nagaingon kalinaw ug kaluwasan gikan sa kadaot, unya ang kalit nga kalaglagan nagaabot nga na kanila ingon sa pagbati sa usa ka babae nga nagasabak ug sila dili makaikyas. Abi magud ninyo mga higala ang panahon magud nga ang mga Kristohanon sakgawon paingon ngadto sa kalangitan, ngadto sa pulianan sa Dios, dili na mahitabo anang higayon nga gitawag tag insecurity. Mahitabo na mga igsoon sa panahon nga kita secured kaayo. Mao bitaw nag-ingon ang kasulatan nga sa diha nga sila moingon og kalinaw ug kaluwasan ug layo sa kadaot, sa kalit moabot ang kalaglagan. Ngano man ang giingon nga moabot ang kalaglagan, kay may mga tawo mga higala nga maghuna-huna sila nga di pagid lagi mo balik ang Ginoo. Mao nga nag-ingon si Ginoong Hesukristo siyang panahon nga diri pa siya sa kalibutan nga ang pagbalik sa anak sa tao sama sa mga panahon ni Lot, sama sa mga panahon ni Noe. Nga diin sila nagkaon, sila nag-inom, sila nagpangasawa, sila nagapamana, sila nagapamaligya, sila nagapamalit, sila nagatanom ug sila nagatukod. Kay ang pagbalik sa Dios mga higala mahitaboan ang panahon nga komportable kaayo ang tao, layo sa kadaot. Mo bitaw na mga higala unsay akong ingon gani sa kini bitaw mga higala diha sa Pinadayag kapitulo ingon ako nga mao ni siya ang rapture, mao ni ang pagsakgaw sa Pinadayag kapitulo 6. Unsa may giingon gani didto akong balik ka nagbasa mi Pinadayag kapitulo 6 unya bersikulo Pinadayag kapitulo 6. Ano to? Okay. Unsa may giingon dinhi? Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa bersikulo 11. Atong mabasa diri higala nga sa diha nga nakaabli na sa ikalima nga silyo ang akong nakita ilalom sa halaran ang mga kalag nila nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpanghimatuod nga ilang gikuptan. Nining tungura mga higala sa diha nga giablihan ang ikalima nga silyo, ang kalibutan na perting linawa. Nganuman ang konsentrasyon sa Dios mga higala tuwa siya fellowship siya iyang giatiman katong mga nangamatay sa una, katong paglawog sa leon ug katong mga higala nga hangtod sa pagkakaron nagsangyaw sa pulong sa Dios tuwa dito sa mga Muslim area, ang uban na nagmisyon nga na sa mga silingang dapit nato dinhi sa Asia nga gibawal ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Naa dito sila gipampreso tong mga magsasangyaw dito. Mao na nga diha sa bersikulo 11 giingon diri mga higala og maputi nga biste ang gihatag ngadto kanila og sa usa ka kanila og kini giingon ngadto kanila nga sila magapahulay una sa hamubo nga panahon hangtod ang ilang isigka sulugoon usab og mga igsuon kinahanglan nga pagapatyon sama kanila matuman. Buti pasabot ini tungura mga higala sa ato ang kalibutan sa mga buhi pagtangtang sa ikalima nga silyo higala piting linawa ni mao ni nahitabo sa gisulti ni Kristo kana nga panahon mao na ang gisulti ni Kristo dito sa pag-ingon niya nga sama sa mga adlaw ni Lot ug sama sa mga adlaw ni Noe. Nga gisulti sa atong gibasa pod mga higala sa unang Tesalonika 5:1 ngadto sa 3 nga ang tawo mingon na secure ta ni. Sa pagkakaron mga higala nga naata karon sa COVID-19, naata diha mga higala sa ikaupat nga silyo nga mao ang kabayong luspad nga nagsunod niya ang impierno naron ang kamatay. Balo man tag pila na kalibo ang nangamatay karon sa COVID-19. Unya napagiingon nila nga basig naapay moabot pa gyud nga mga virus no mga pandemic
o mga kamatay. Pag human-an ang mga higala, naagyo'y linaw kaayo. Pero dili ta kumpiyansa sa kalinaw mga higala nga maingon ta nga seguridad kaayo mo okay na gyud kay tanan. Kay ingon ang kasulatan sa kalit mo abot kanilang kalaglagan. Kinsa maning mga giingon diri mga higala nga malaglag katong mga tawo nga wa motuo sa may balita. Mo na nga kita gyud karon mga Kristohanon, ingon ang kasulatan, magmainiton ta sa atong pagpangalagad. Gani si Kristo ingon siya, ug nga sa diha makita ninyo kini mga butanga, ihangad ang inyong mga ulo ngadto sa langit kay duol na ang inyong kaluwasan. Kita higala ang gisilyo nato karon bala ang Espiritu Santo. Episo 1:13. Pero human nga kita sa gawon, si Kristo mga igsuon, ang Dios magsugo sa mga manulunda nga iya na pong pasiliwhan ang mga kaliwat ni Israel. Kay ngano nga iya ni pasiliwhan sila human nga kita sakgawon sa mga panganod. Kay kini sila higala mahimo silang exempted sa mga hampak nga ipatuman sa Dios sa kalibutan anang tungura. Ug sa pagkuha nato nga mga nakadawat ni Kristo, mao na ang panahon sa pagkalukapa sa dako nga moske diha mga higala sa Jerusalem nga diha ni anang tungura patindugon gyud ang Temple of Jerusalem. So kini lang sa mga higala, i-explain ra ni nato sa pagpadayon. Ato lang ni isa i-stop nato para nga dili mo taas ato ang atong video para dili lisod nato i-upload sa YouTube ug sa FB, no? Daghang salamat. Mubalik ko dili madugay.